Layo ma'am. Nasa pula kiri. Nafta pion siya kiri. Shwan tam style ma'am. Oh pion mana yang siya? Ano nga pizza right? Langsung off kiri. Tangkat sa kasya or film ay mo. Ani kiri nga aklet siya. Amo kiri nga nalisin. Di memang karay ngala. Hindi ka pinirayan. Siyang na ane kay ma'am. May inimag ng pagka. Amag may pangati. Latang isyo kain ni Huma. Siyang na ane kay. Abawan karo. Lamig rikam tendan. Ito kata kiri nga siyang lang nakakita. Nafta kiri sila siya yung Sulay ka sa bangsa kam. Ang tama. Lada na yan. Musimbay. Bukit yang sa mga siya ay pikiri. Nga habang mga risky. Yung sumbay. We have it kung kajong. Pag-ubala ano. Pag-siso. Yung kajong. Uba kumunog tao ba yung habat? Uba kumunog. Matry ko na hipin hapon na. Pandi yung film nga iba ka video. Panilayo. Tito nga. Penibis ha. Ma'am, sa abig mo, lasay. So kata kiri.